sige na ako ron sa Jollibee. Akong tilawan nilang mga spice. Kuyog na ko si Carmi, by the way. Mukbang me basically, pero kami lang. So akong tilawan nilang mga pie. So imong ikaw na burger! Yummy burger! Iyan na tanan. So ako pie ako ron. So una na akong tilawan ang peach mango pie. Sunod, ang burger. Dalawa na ito kung saan yung kalami. Asa mas dami ang yum burger or... Kasi mas labi na mo mukha. Sige, ikaw niya pinasya. Ako na naon si Glenn eh. Ate, kain po. Yummy kanin. Ate, lang. Kasi naigot yun ang sabatos sa iya. Uy, gusto nila sa iya. Sige, mo ka. Ito po, ate. Ano yung take out? Karon? Double thumbs up for yung burger. Pero karon akong tilawan nilang ube pie. Sunod, ang chicken joy. Mukbang? Mukbang! Ato ito! Busog na ko na nino, kaya nakakaon na pud ko, pero matamang ko sa inyo, chika, kay mukbang man eh. Glenn, sunod na si Glenn. So, Jom, ano yung paboritong party sa manok? Breast. Nakadi kay Brad? Sabi man ang breast, kaya ang favorite dyan ako sa kanang chicken is kanang nabi to white na bone. Kana, nice kay na. So, kanang white bitaw nga more cartilage thing, nga murag pag imo siyang kaon ka, wop, makaana dyan bitaw ka, lamig siya. Piti-piti siya nagkaon. Magalaan siya ng cartilage. Favorite na ko ng gravy. Favorite na po. Pang sis, go mo pogs! Kasi mo mas kami ang Jom, ang peach mango pie or ang ube pie? Karon ko katilaw sa ube pie, pero mas ganan ko sa peach mango pie. Lamig dyan ang chokomalo pie, eh. Spaghetti palabok. Spaghetti! Pababa. Pababa ng pababa. Spicy original chicken joy. Original Spicy. chicken joy. Ay, lamat na! Compatibility test mo na. Okay, unsa pa, Carlo? Duan. Champ o aloha? Aloha. Aloha. Bagay mo. Mo always in-order. Sunod na. Mo ang always in-order pag kanang, unsa na siya, delivery. Iced tea, pineapple juice. Iced tea. Pineapple juice. Ah, dili na. Para dili mi compatible. Bad guy! Likayan, di ba? Declare ko dito. So, kuan? Ang chicken joy or burger steak? Burger steak. Ay, lami man ang chicken joy, pero lami dyan ang burger steak. Wow! Ang burger steak. Ano man? Ang gravy sa burger steak, ang gravy sa manok. Ang gravy Gravy sa manok. chicken. Burger steak na lang ko, para di may pangita. Bad guy! Sa breakfast meals ta. Longganisa, beef, corned beef. Corned beef! Corned beef! Corned beef! Corned beef! Nantubi. Olo? Sabi kay corned beef, oy! Corned beef, John, oy! Kape, hot chocolate. Hot chocolate. Hot choco, di ko drink ko coffee. Me too. Kinsa na mga mascot sa Jollibee? Hetty or twirly? Oo, kana. Si Hetty. Really? Uy, si Hetty, John, oy, kay spaghetti, pababa ng pababa. Si Popo, favorite ng si Popo. So naglagot na siya sa ikaw ano, tanaw tong Katong Sunday cameraman. kuya ba? Sunday or katong choco Oo. or ko isa ka flavor? Strawberry or kuan? Napay strawberry ba karon? Ano yung Napay flavor sa strawberry, Sunday, eh. miss? Napay strawberry nga Sunday karon, no? Ano Ay, halo-halo na. Choco Sunday o katong ug to isa ba? Salted caramel. Caramel. Oh, sorted caramela. Oh, salted caramel or chocolate? Choco. Chocolate. Ikaw ikaw na akong choice. Salted caramel. Wow. Ikaw Glenn Abukay, Clark Mantilla. Clark. Glenn ako. Oh! Tags na dalay! Tags na dalay! Glenn. Glenn. Okay. Grabe ka mukha. kalamit ni Glenn. Asa mas lami si Glenn o ang kuan yam? Si Glenn, uy. Kinsa mas yam? Si Glenn, si Clark. Si Kalami si Buho. Yam, dili yam. Si Glenn, si Clark. Fast talk. Abangan sa susunod na kabanata. Puman! So nga na Jong, di ba ka no. nga di ba ka nag-spicy Jong? Okay naman ko sa spicy, pero
murag di man good feeling na ako dili na ako matilawan jud ang kalami sa isa ka food kung naa siya halang nga thing. Pero okay naman magkaon man ko sa spicy pero original Japon eh. Kaya nakagana og kaon. Bitawan mo man akong paborito sa Jollibee. Spicy. Laban si Carmi. Laban! So, kung mag-Jollibee burger mo, mag-upsize mo? Dili. Okay na ko. Sapat na. Si Jo. Wow. So, ganahan mo ng fried chicken na na fries? Okay na. Kaya ang fries magud kay barkada mo siya nga meal. Bisag wala ka nang order yung mga amigo, tanan ang magkuha sa french fries. Yes. Ana jud. Katawa ka. Dili mo. Katawa ba no? Relate mo no? So, kano sa mo last ikaw og Jollibee? Karon lang. Hindi, wala po karon. Gahapon. Domingo. Wow, loyal sa Jollibee. Jollibee is life ba ya? Sponsor. So, sa inyo first na memory ng Jollibee na commercial? Katong koan. Ay, well, pila na ka years ago ka first kakaog Jollibee. Diin na first Jollibee branch na mo nakanan. Hindi na ko kadumdum. Always mo ko ginadala ni Kuan. Ano first Jollibee gini mo nakanan? Ako ma-remember jud kay ginadala ko niya sa from Hingog to Cagayan. Then ipadula ko sa kanang Bata magyuga kay nung ka bata. As in ipadula jud ko and then like kana bitong maabot sa point nga kanang pagbalik nimo kay wala na ka sa age level nga kuan. Wala so di na ko padula. Murag I swear naka-remember jud ko before nga murag nagsakit, naglisod ko kung saan pagdawat nga di na ko makadula sa kanang bitaw ilang dulaanan. Remember lagi ko ano. Oh my god. So sa Cagayan na. Sa Cagayan, uy mutabok pa jud mi uy para makaon lamig jud. Wala kay Jollibee sa Hingoog. Mutabok lang jud sa. Hantod ka ron mo Jollibee? Nanay Jollibee karon sa Hingoog. Ka-remember pa jud ko sa Jollibee sa Hingoog kay apil mo ko sa mga Jolly Kids before. Sakay mi ato sa mga motorcade. Uy naapil jud ko Jolly Kids. Uy guys. Kalingaw gud ana nimo. Ikaw, ano sa mga first Jollibee na branch? Tabunok branch. Wow, taga South di ka day? Gusto. Pila na imong edad nakakaog Jollibee day? 20? So Jollibee ha? So katuyon sa inyo mga first favorite sa Jollibee? Chicken always. Chicken yung Always jud mo may mutatak. Ito no, chicken. Spaghetti, di mo ganun sa Jollibee Okay po ng spaghetti. Jolly spaghetti. Chicken jud. Karon kay regular yan. Nakaato na mo birthday party sa Jollibee? Yes. I love the mascot. Ganun mo na mapalit ang mga kiddie meal ka ng para na yung... Oh, yun sila wala ba na sa mga kiddie meal. So, yung kiddie meal ni mong hinumduman na duwaan na Jollibee mo ganun. Pokemon. Rice. Ah? Eh, bakit kita kasama kuwan? Puro may Pokemon akong mga kuwan dito. Gotta catch them all, ha? Bitaw, lingaw itong Jollibee, eh. Okay, Ender, close Ender, F mark. So, ako nahuman akong kaon ko. Human ka nahuman na among mukbang bet. Yes. Thank you for guest sa akong mukbang dress. Thank you for the Carmi din eh. Of course. Follow eh. me on my Instagram. Oh, Carmi. Patay ba yan, Instagram. Carmela? Subscribe. Sulti din. Subscribe sa mga bagong channel. Okay, ano mga gangster see? na mga channel, no? Collab din eh. Ay, mamikibaw. Ano na. Og ni Jomie. Pinapero siya plug in, subscribe, So, laban lang dyan. C-A-R-M-I-E. Mo ni actually yung mga anak Carlo. Hashtag Carmi. Hashtag Carmi. Carlo, Jobe, Oh. Carmi. Actually, si Laban Sophie lang dyan ba? family mukbang actually. So, welcome to our first ever. Family mukbang! Kaya lagi ko ito, no? Oo, kasagang ito. Promise ko. Carlo, Joey, Carmi. And thank you so much for subscribe. So, watch out sa mga future mukbangs together as a family. Basta ako yung mother. Oh, yes. Ay, good na. It's your mother. This is way to mother, no? Of course. Pride Month meron. So, yes. Thank you.